Gidayeg sa kasundalohan ug kapulisan ang nahimong lakang sa Anti-Money Laundering Council nga i-freeze ang mga bank accounts ug uban pang propiedad sa CPP-NPA. Nagtuo silang pinaagi niini mabalda ang operasyon sa armadong grupo ug usa kini kamaayong lakang aron nga mas mabatukan ang insurensiya. Si Rodri Salas sa report. Nagtuo ang Armed Forces of the Philippines nga mapiangan ang Communist Party of the Philippines o New People's Army kung CPP-NPA sa pagmando sa Anti-Money Laundering Council kung AMLC sa mga institusyon sama sa bangko, insurance companies o uban pa hasta ang mga ahensya sa gobyerno nga i-freeze ang propiedad o pondo sa CPP-NPA. Buot pasabot, dili mahilabtan ang ilang propiedad o pondo. Niyatong December 23, 2020, gipagula sa AMLC ang order. Kinihuman giila sa Anti-Terrorism Council niadtong Disyembre 9 nga teroristang grupo ang CPP-NPA ubos sa Republic Act 11479 kun bagong Anti-Terrorism Act of 2020 ubos sa Section 36 dunay authority to freeze sa mga propiedad o pondo sa usa ka individual o grupo nga gituohang nalambigit sa pag-finance sa terorismo. Ang freeze order gihimong epektibo sulod sa 20 kaadlaw apan pwede kining i-extend hangtod 6 ka bulan kung ipetisyon sa AMLC og imando sa Court of Appeals. Tumong sa maong freeze order nga mapugngan ang teroristang grupo nga makalusad og bisan unsang pagpangatake. Malaking tulong po ito, no? Lalo't higit ay tinitingnan natin na hopefully maputol yung resource generation ng CPP-NPA and DFD. Alam natin, marami na silang nabiktima, marami silang ginamit ng mga tao niloko, no? Para lang magkaroon silang pondo, pinangakuha nila yung mga tao. Kasi alam naman ho natin na ang pera or ang properties nitong mga terrorist organization na to is the lifeblood of their operation. Kung wala ho silang pera, it would be difficult for them na mapunduhan ang ilang mga aktibidades, mga illegal na activities. Kasamtangang nag-aimbestiga ang AMLC sa mga bank accounts o propiedad sa mga gituohang nalambigit sa CPP-NPA. Rod Ray Salas, para sa Bayan.